Kanhi empleyado sa Sakamol nga nangawat og bisikleta sa parking area sa mall. Pagsibat niya da ang bisikleta, nahuli kam. Ang report ni Femarin Dumabok. Ang pagsibat na sa suspetsado sakay sa bisikletang kinawat nakita sa usa sa mga CCTV sa mall. Ang suspect gila nga si Rex Brandon Palunpon, 23 anyos. Matod sa Talisay City Police, positibo siya nga giila sa mga kawani sa mall kinsa nakit-an pang nisuroy sa mall sa wa pa kawata ang bisikleta. Matod ni Police Corporal Juniel Labitad, investigador sa Talisay City Police Station, nga sa gihimong hot pursuit operation, nasuta nga giprinda dayon ni Palunpon ang gikawat nga bisikleta. Nakuhaan pa kini og resibo sa pagprinda sa kantidad nga 4,000 pesos. So pagkabalo na mo sa identity sa suspect ug sa location siya kung asa, mo to nagkandak mi og plan magneto. Among gi-inform among COP nga ni proceed man dito sa Naga magabi namin niadto. Pag-adto po na mo sa iyang boarding house, na kuan po na mo, nakita po na mo ang katuyang gisulob gyud atong adlaw pagkuha niya sa bike. Ang biktima nga usa ka college student, igo ra untang ni palit og mga school supplies. Nidangop kini sa police station ug nitataw nga mopasaka gyud og kaso. Pag na siya problema about sa pamilya, so nauna ko barang nagsipog na yung ulo, muna nakabuwas ang ana. Pero if ipadayon gyud kaso na ako para listen pa na niya, ya gyud ang panubagon. Gisubay pa sa Talisay City Police kung nalambigit ba si Palumpon sa lain pang pagpangawat. Uba ni Jun Solon, ako si Femarin Dumabok. Balitang Bisdak.